kining paghalad ngadto sa Ginoo dili dinhi magdepende sa gidak-on sa kantidad, dili sad magdepende sa klases gihalad. Ang gipangita diay sa Ginoo kung nauban ba ang imong kasing-kasing sa paghalad. So diya gibasis kasing-kasing kamoron muhalad man mo ron, no? Kay misa man na may sibot iana dito. Kumusta man inyong kasing-kasing? Mukuyog ba inighog ninyo sa iyong halad? O mahibilin? Ang halad ra mo'y masod sa sibot, di maapil inyong kasing-kasing? Apil. Apil? Apil. Maayo. Yan, nakasabot mo ana, og maapil. So, muna, dinis atong parokya, ato ginang gi-magnify, nga ang ato dinhing paagis paghalad, mga donations, mga kanang gitawag natog bayad sa sakramento, atong gitawag og love offering. Love offering. Pasabot, ang gugma gikan mas kasing-kasing, og mo-offer gani ka, kanang binasigis imong gugma. Kay magunsa man og muhatag kag 1 million, pero wa gyud ang imong kasing-kasing. Nya unsa may mahitabo ko na ang atong kasing-kasing? Maliwatan ni Kristo, maliwat tas mga santos. Sa unang pagbasa doon ay gihisgutan dinhi nga doon ako noy pila to ka tawo? 100 naminaw mo sa first reading. Na wagi klaro hasta ako wa say klaro. Ingon siya nga doon ako noy nadungog niya ang usa ka tingog gikan sa langit, dinago nag-awit bag-ong atubangan sa trono, ang upat trono og sa upat ka buhing binuhat. Wala ko noy makamao, gawas lang niadtong usa ka gatos og kap-atan kalibo nga gitubos gikan sa kalibutan. Kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makighilawas. Inana ba? Nya, ang nindot kay diring gibutang mag-uban sila sa nating karnero bisan asa siya. God is love, di ba? God is love. Nya, kay God is love man og muhalad sad ka gikan sa imong kasing-kasing sa to pa kuyog kas Ginoo, kuyog sad ang Ginoo sa imong paghalad. Nakaron kung muhug ka dinhi uban ang imong kasing-kasing, nakasabot gyud ka nga gamito na sa simbahan para sa kaayuhan sa katilingban. Nga inig-uli nimo sa imong balay, nakit-an man nimo tong nangutang nimo nga wa pa bayad-bayad. Ni nakadungog ra ba kag nakadawat na 13th month pay og sa bonus? Unsa man, paninglan o dili? Dili. Gitubag. Nihalad na ka diri ha, kuyog imong kasing-kasing. Unsa man to, imong paninglon o dili na? Dili. Depende ninyo. Dili lang kuno paninglon, maghuwat lag bayaran. Naningil gyapon ka na. Sa imong hunahuna, duha biya ni kabuk ang atong aksyon na as hunahuna, o tulo di ay, hunahuna, pulong o buhat. Kanang maningil ka, pulong man na imong gamiton. Pero kung nasa imong hunahuna nga maghuwat kang bayaran, naningil gyapon ka. Muna nga niingos Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na gyud mo pag-expect og bayad. Aniingon magani siya, kung kamo sana mualagad, mo trabaho, ayaw mo pangayo og suhol. Kanang pangayo og suhol, di man na sunahuna agad kanang pangayo. Di man na sa bakba lang, gasugod na sunahuna. Kana bang mag-expect ka nga ni trabaho ko ron, suhulan gyud ko ron ani. Karon ba, pre karon gud gabarog ko diri ko kaniron, human ako aning dupa-dupa, kulikta gini ron. Ana, kanang di na sunahuna. Muna usahay ang atong aksyon motivated sa atong expectation. Unya inig abot na sa panahon nga ning kunuhay ni abot na ang imong gi-expect, pagtan-aw nimo wa man muhaom sa imong expectation. Kay nag-expect kag
10,000 ang niabot kay 1,000 raman. Mag-uol ka dili. Mag-uol kay 9,000 ang wa diha. O niya katong wa mag-expect nya tagaan nimo 1,000, mag-uol dili. Malipay. Perting lipaya. So ang gusto des Ginoo nga malipay ta kanunay. Amo na matud pa niya hatag uban sa imong kasing-kasing. Nya ayaw na paghuna-huna nga duna panay baos. Nabi tay pipilasan nga mo donate nato, mo pika sa istorya ba ingon ni siya, Father, mo donate yung ko kay katubitang sa unang ni donate ko nimo diha sa inyong parokya. Sus nakadawat kog sobra pas akong gidonate. Nako kani patay gining tawhana. Iyang himuon ang donasyon sa simbahan para doon na pa siya madawat, patay ka diha. Unsa may imong himuon? Mo donate ko tungod kay Nahigugma. ang sabay. Tungod kay nahigugma. Kay nahigugma ko sa simbahan, nahigugma ko sa Ginoo. Kana diha ra kutob. Wa na. Nya kun ato ning gamiton sa atong relasyon isip diha sa inyong pamilya pananglitan. Ang asawa magbinuotan ngadto sa bana. Pero di siya maghuna-huna nga ang iyang bana in return magbinuotan pod niya. Kanabang ikalay pagbinuotan, ayaw na paghuna-huna nga kanang imong bana magbinuotan animo. Yang bana sad maningkamot nga magbinuotan ngadto sa asawa, di sa siya maghuna-huna nga ang iyang asawa musukli sa kabuutan ngadto niya kay magsinubayay naman unya mo ana. No? Ikamatngo nimo nga wa siya magbuhat sa imong gusto, moingon dayon ka, ako ba yung gibuhat ang tanan? Sumagod. Subay-subay dayon ka. Nya ikaw, wa gyud. Na patay mo diha. Nga ginikanan. Hala, atimanan ang inyong mga anak, pa-eskwela ha, pero ayaw pag-expect nga mo pasar. Pag-expect labaw na gyud og mo expect ka nga ma-honor pagkagrabihan na gyud ana. Labaw na gyud kun matapnat sir na samot na gyud. Ayaw og mahagbong man okay ra na. Ang importante makapa-eskwela pa ba kaniya. Nya kun apa kay ikapa-eskwela di paglipay. Unya mandong, unsa mandong isa hagbong magyapon ma isa ganahan pa ka mo eskwela isa okay ra gyapon ma isa kan nay estudyante di gyud mapulag eskwela. Bahala nagpito ka tuig na diha sa grade 1 basta sige yung eskwela sige pang baon dagko pa kay baon adto ra ihurot sa computeran ba ana nya tapulan pa kay sa inyong balay. Di na mo importante. Ang importante, ikaw nga ginikanan, nihatag ba kaniya, kuyog ang imong kasing-kasing. Mao na importante kay diha. Muna ang biyuda, sa iyang kakabos, matud pa ni Kristo, mihatag sa tanan nga iyang kabuhian. Doon na pa ba siya mapaabot? Ang pagsaway ragyo iyang napaabot ato, kano man, duhagod kadako, 2 cents ang iyang gihog nya nagtan-aw gong tanan kay kanigong halad mabitan na dinis atong simbahan ako nang gi-explain ang halad sa unang panahon abisa gani sa atong simbahan gyud muhalad gani ka mupaso gyud ka nga ris altar una pag-abot ako diri sige man ko tug dawat inyo no mupaso gyud mo ba na may COVID awa na lay pinasuhay mupaso gyud na ang muhalad mao to makit-an gyud ang biyuda ni paso man nya nakit-an man alalala ka pobre pila kay ihog ani so ang tanang mata ni tan-aw niya ani hog din siya dito og duha ka dako kay mao ra man to iyang kwarta nagsaway to sila na tuga-tuga biyag halad unsaon to iyang halad duha ka dako unsaon para unsa man to bang uban ko dagko gihatag tag 10,000 tag 1,000 tag 100 ana iya duha ka dako pero ang Ginoo nga nagtan-aw nga kuyog day ang kasing-kasing sa biyuda ato nga ang biyuda di ay mao na gito iyang kinatibuk ang bahandi siyang kinabuhi anang panahona oy perting daig sa Ginoo na nindutas iyang gisulti ni Kristo no niingon dayon siya diri sultihan ko kamo nga kining kabus nga biyuda labaw gayud og gikahatag kay kanilang tanan labaw
Mo na ang atong love offering diha bitay niya man ni ato sekretary mo man ni naglektor. Ako na usay katawanan ato naman gibutangag mga rate di ba na ay very poor nakahinomdom ba mo ato tawa sa to opisina na dito magkatawa na sila uban kay mingon din sila nga hastilano kana ganing kadako sa daning gi pangayo ni father sunan ka ng 1 million 1 million ba o kuan ka normally billionaire ka so 1 million ang imong ihatag pasabot og magpabunyag ka 1 million imong ihatag dako na gamay Dako. uy para sa mga bilyonaryo ang 1 million 1 centavo ra na Dako na. ilabay-labay ra na nila kausara na isugal dito sa kasino wag tang na wara na nila sa mga bilyonaryo kanang naay tag 500 billion tag 100 billion oy kagamay anang 1 million awa di mo kibaw pila ng 1 billion Wa taon. Wa taon. nahibaw mo kamao mo muhapa na oh Jesus ang 1 billion 1,000 ka milyon na unyag naa kay mga 500 billion naa kay 600 billion mo value pa kas 1 million oy mura na lang nag sinsiyo gamay kayo pero para sa mga kabos katong very poor ang iyasang bayron nun sa ato dihang Sacramento 1 peso hangtod 49 pesos ngano man para sa very poor ang usa ka piso 40 na ka value kana atong kanal diha sa kilid alsa-alsa man na ang kanang kuanan na niya kana bang tabon ba kana diha ba nakaagi na mo diha ana kakita ko diha og kuan kana ganing mga bata nga may mga bata di maglakaw-lakaw ba kita mas lag piso ingon dito ko sa kabata oh nalaki turo ingon na siya nga sige na ukba ukap din siya na katong usay puya ni asam ni turo pag ukap yun so din siya tos kanal kamang din siya nga tos laom ana ingon sa tong usap hoy man naa ingon din siya nga lagi to diri sa naa tabunan on kanamo ron ano ba niya nakagawas gid siya nakakuha siya piso purting yang lipaya ko piso unya og musimba to siya diri nya iyang ihuog diri purting kamang niya tos kanal purti pag yung hugawa kadako value ato kakuha mo nya kaning pare og muhatag nig 1 piso na anay value Wala. wa ngano man gayaka ra man ko diri sige ra makog dawat kwarta joke oh na di sa kumuhatag og piso ang pagpanghatag nga kuyog ang kasing-kasing di ta mangayo og bayad pero tagbawon tas Ginoo grabe kayo ang pagtagbaw sa Ginoo unsa toy atong tubag sa Salmo Ginoo kini ang katawhan nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong kanang tawo nga manggihatagon unya di mangayog bayad pirmi ginang makakitag naong sa Ginoo na lingian ang inyong tupad karon ba lingian ang inyong tupad naong sa Ginoo inyong makita murag dili no ngano man kay di pa man kakayo bang gihatagon og di kay ka manggihatagon maglisod ka kakita sa naong sa Ginoo pero manggihatagon ka nga di gyud mangayog bayad pirmi jud kang kakitag naong sa Ginoo bisan diha sa mga tulisan bisan diha sa kawatan Bishop Chopilo Kamumot nakakita sa naong sa Ginoo diha sa kawatan nga iyang nasakpan nakita niya ang naong sa Ginoo girespetuhan niya maayo iya pag yung gipasaligan nga kung mobalik ka dinhi pangitaa lang ko kay bisag unsay imong pangayoon akong ihatag kanindot ana no na wagid mo makauyon so lagi manindog na lang ta